Maayong buntag sa inyong tanan gikan sa kining parte sa kalibutan ug kumusta sa inyong tanan. Ang kining nga video usa ka mubo nga sugil ang kining video karon. Ang tawag sa kining video ang kaka, sulat ni Gea C. Alonso para sa letra K sa mga primerong grado nga estudyanteng elementarya para o aron makaanad-anad ang mga bata sa letrang K. Ang kaka. Ang barangay kalipay, limpyo ug daghang mga kahoy. Daghang mga bata ang moadto didto aron mangahoy, magdula ug mangita og kaka. Usa ka adlaw, nanuroy sila si Coco, Chris ug King didto. Nagdula sila og dakop-dakop. Gitawag ni Coco si Chris kay adunay siya ipakita. Kusog nga nidagan si Chris ug si King. Sa ilang pagabot, nihangad sila sa kahoy ug nakita nila ang kaka. Ila unta kining kaboton, apan nisinggit si Coco nga dili hilabtan ang kaka kay naghimo kini og balay. Maghimo kini og balay gamit ang sapot. Nalingaw sila nga nagtan-aw sa kaka. Mubo lang pero naay ko tulo ka pangutana sa inyo. Ang usa, unsay tawag sa dula sa mga bata? Ang ikaduha, unsay nahitabo sa sa kaka? Ug ang ikatulo, ang ikatulo kay unsay tawag sa mga bata? Unsay ilahang mga pangalan? Ayan. Sige. Tubaga sa sa mga komentaryo.